Inday, intawon maluoy ka. Inday, intawon pauli na ang mga utang nimo sa tindahan. Ako ra ba intawon kanunay paninglan? Inday. Apan giantos ko lamang ang kasakit nga gibati ning dughan ug dawaton na lang. Mao may pagbuot ning kapalaran. Ihatag ko naman kanimo ang tanan, apan imo lang gihapon ko gibinuangan. Inday, intawon maluoy ka. Inday, intawon iuli na ang akong cellphone nga latest model. Gikawat mo hastang guba ko nga charger. Inday. Unsaon ko na lang kaha kining tanan, ngano man intawon kong gihimulmulan? Inday, intawon maluoy ka. Inday, intawon pauli na ang mga utang nimo sa tindahan. Ako ra ba intawon kanunay paninglan? Inday. O Inday, intawon maluoy ka. Inday, palihog iuli na ang akong cellphone, sapatos ug charger, T-shirt, kalsones ug akong underwear. Inday. Inday, maluoy ka, Inday, pauli na. Makahimuot kanang kanta na adunay dalang hugot og pagpakaluoy sa uyab nga naay gibiling utang sa tindahan. Mao kadto ang "Utang", mga higala, original komposisyon sa bandang South Race, ang atong Bisaya talent gikan sa Cagayan de Oro City sila. Jubito Pestolante as lead vocalist at guitarist, Nilo Kitoriano sa gitar, Glenn Ogyahon sa bass, Ches Marie Bakungis sa drums. Maayong hapon, South Race. Hapon. Hapon. Duha ra gyud taon may dire. Duha ra ang ka nakatunga kay busy. Busy ang duha. Naa may hugot ang inyong kantang "Utang". Unsa may gihugutan ani? Nahitabo ba ni sa tinuod nga kinabuhi? Nahita ang story gyud na tropa namo, dayon na siya murag na imyo-imyo nga tindera sa tindahan ba. Gatrabaho ra pud ato nga tindahan, then kuan siya. Abi niya og libre tong among gapangayoon na Coke, tinapa. Noodles. Until such time nga katong babae nga tindira nilayas dito kay naka-CA siya og sweldo for 2 months. Dayon after a while, natingala lang mi nga ang katong tag-iya gyud atong tindahan naningil sa taas na kayang listahan. Actually, nagtuo mi nga libre gyud ito, nakalista tanan hangtod nakapatak pa ko ato 50 pesos ato nga utang ni Inday. Oh, true story na siya. Pero dili ako, sa akong friends nga naka kuan imyo, murag uyab nga tindera, ginalista diay, matingala na pud mi, naapil na napkin. Oops. Naapil sa lista. Giunsa pagsugod sa bandang South Race? Right. Actually, kung ano ni, workmate mi sa, mention mo na ako ang kwan, Pwede lang. establishments sa SM dati. Dayon, kamera ni Juvie actually workmate, pero ato nga time roving man ka ato sa Sa lahi pod nga establishments. So sila pod workmate sa among barista si Glenn. And then Ang drummer na to ni Uli og Negros. So since wala mi drummer, ang papa ni Glenn kato among bass na siya friend nga old school gyapon kay edad niya nga nay anak nga may mo drum. So gitry na mo reach out mo na si Chess nga mo drum. So diha mi nagsugod way back 2004. It's actually kay na-create yun ang South Face. Ang pangalan ng South Face yun after na sa recording from Cebu. Sa first album. So pagbalik na mo, Kaya ta naka-decide oh, ay na din mi naka-decide sa final nga pangalan, South South Race. So ang South Race puro siya upan lang gud. Simply means na nga urag race from the south. Rasa ng Timog. So originally urag rasa ng timog, pero urag lain man kay paminaw. So medyo gi pan lamang nga one word lang para dali ra pud ang recall. So buto nga na South Race siya. Oh. Since Cagayan de Oro is the southern part sa Philippines, may tawag South Race. Kinsa-kinsa man sad ang inyong musical influence? Ah, daghan. Sa ako nga kuan side as vocals ug guitar, way back 1990s, alternative rock hangtod nagsaka ang akong music, like ako sa metal. But since ang among grupo hilig mig mga Bisaya and napod mi mga kauban nga mga kaila sa Cebu nga nag-promote og mga Bisaya nga kanta nga rap. So nagisugda na mo sa Cagayan way back 2005, 2006. Yung naguna mig promote og mga Bisaya gyud na mga kanta. May among gi-promote Disrupt. Sugod ko Christian. Actually kani si Pads. Si Manaria ni siya. Unang Pads among gitawag siya kay pare yun siya. Christian music ko nag-start. Dayon na bad influence lang ko ani. Na influence ko na nga naka kuan sa akong rock. Then nahipadan ko nag-explore dayon sa Creed, alternative rock, Vertical Horizon, kabila yun. Si Glenn, tong bassist na mo, ang pick up ko niya, kuan gyud, mga yuyuy, surban. Hilig yun siya mga novelty. Dayon si Chess, all around gyapon doon sa from metal to alternative rock, mga inana. Karon sa panahon sa pandemya nga kasamtangang wala pa mga gigs, unsa man sad ang inyong gikabisihan? Kuan kurang gina take advantage na mo online. So among gihimo since July, March man nag-start ang pandemic. Pagka July nag-start mi og release sa Spotify. So Actually, naa na may album before pero wala pa gyud siya na-release. So, ayha pa gyud namo na trabaho last July this year. So, nag-release ni og This Rock Mindanao album sa Spotify. And then, giduol namo og release singles English tulo ka buok nga among gi-release pod kauban sa Bisrak Mindanao. So, ang Bisrak Mindanao na duha ka Tagalog, then unom adto Bisaya. Apil na ang utang. Utang. South Race, imbitahan ninyo ang atong mga viewers o listeners sa inyong social media accounts ug asa pwede madunggan ang inyong mga kanta. Sa tanan mga viewers ug mga listeners, na-invite mo namo suportahan mi ninyo. Among kanta naa karon sa Spotify. Walang gid siya nagsugod pero South Race. South Race lang banda ang type, Oh, one search. Word lang search South Race. Naa pod mi sa YouTube. So South Race Official lang iyahang pangalan. Sa Facebook po na South Race lang. Matatanan updates dito. So, Pwede niyo i-like. So, bago lang gid mi nag-create og kanang murag presence sa social media actually kay murag niabot ang time nga murag nag-lie low or Oh, busy sa mga trabaho. Naman mi tag sa trabaho. Like, para sa kuan ako sa musical store na assign. Eh, siya lahi ko diya ha, si Glenn. Sound system gyapon to si Chess, among drummer, actually DJ sa brigada. So muna nga medyo nag-lie low kay medyo nagseryoso gabay sa trabaho. Daghang salamat sa atong original Bisaya music talent South Race gikan sa Cagayan de Oro City. Daghang salamat.